SK Elections, wa pa'y klaro nga madayon karong Pebrero 21. Kabalayan sa Sitio Santo Niño, Barangay Apas, nangaog daw. Auto nga mibangga og motorsiklo, nasunog sab. Task force nga mo'y mudakop sa mga wanted persons, gibugna sa kapulisan sa lalawigan. Mga Sugbuanong mananagat nga gida dito sa Palawan, nangikyas kay biktima sila sa human trafficking. Tambalanan sa dakbayan sa Mandawi, giimbestigar gumikan sa medical malpractice. May ngapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibukang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Huwebes, petsa 22 sa buwan sa Enyero, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang yatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Andrea, mga kapatid, nagsugod na karong adlaw ang election period alang sa nagsingabot nga piniliay sa sangguniang kabataan nga mahitabo karong Pebrero 21. Gitagbo sa COMELEC ang kapulisan, Glenn, alang sa seguridad sa election period apan di pa usa ipatuman ang gun ban tungod sa taho nga di nasab mahinayon ang eleksyon. Alang sa dugang detalye niini, suginlimi King Perez. Usa sa mga pagpangandam sa COMELEC alang sa SK Elections din nagsugod na ang election period karong adlaw, mga pagtapok sa mga sakop sa kapulisan. Di nilang gisabutan kaganina ang fine-tuning nga himuna lang sa security measures sa election period nga kutob pa karong Marso 2. Bisan pa nga dunay nang gawas nga taho nga isuspenso na sab sa Legislative Department ang SK Election aron idungan nilang sa barangay elections inig Oktubre 2016, padayon gihapon ang pagpangandam sa kapulisan ug COMELEC. Wa pay opisyal nga kumpirmasyon kung nakapasar na og balaod ang Kongreso ug Senado alang sa pagsuspenso niini. At ngansab karong hapon ang meeting sa COMELEC on bank din mahimong hisgutan ang subling pagsuspenso sa SK Elections. Di pa sabi patuman sa kapulisan ang gun ban kay nagpaabot pa sila sa himong resolusyon sa COMELEC kung mahinayon ba ang eleksyon. For the resolution suspending certain resolutions of the COMELEC, we will implement the current resolution of the COMELEC, specifically COMELEC Resolution 9905, mandating we continue our checkpoints na, and if and when there will be a person arrested, we will just file illegal possession of firearms. Bisan pa man nga hingpit na nga nagsugod ang sangguniang kabataan election period karong adlaw, wapay na-identify nga areas of concern ng kapulisan o COMELEC sa lalawigan sa Sugbo. Sanglit kinahanglan pa nilang mahibawan kung kinsa mga kandidatong managan o kung angay ba silang i-monitor. The filing of the certificate of candidacy will be on February 7, 9, and 10. Mga taon pa. So maghuwat sa amin sa filing para makabalumi kung kinsay kandidato. Then based on that, based on that data, makakuha namin kung init ba yun ang usaka or identify possible candidates. And at the same time, also, determine sa unsay mga possible scenarios that will happen during the elections. So, with all the King Perez, News 5. Gisupak si Governor Junjun Davide sa higayon nga isibog ngadto sa laing petsa ang pagpahigayon sa SK Elections nga gikatakdang may tabo karong Pebrero 21. Matod sa gobernador, daghan pa ang ngayang plansahon sa di pa himuon ang piniliay. Mas maayo matod pa kung idungan na lang kini sa barangay election sama sa naandan. Kay numduman nga nagkasabot ang mga senador ug kongresista nga ipospone na lang una kini apan wa pay formal nga resolusyon alang sa maong laraw. Quite frankly, kung mag-election ako this year, samok na po gana, gasto na po gana. So I think there's wisdom in postponing the SK elections. I don't know if they've already finished the review of the law creating the SK. Sugod karong sunod school year, 2,000 pesos na ang madawat nga allowance sa mga scholar sa dakbayan sa Sugbo. Human kini aprubahi sa konseho. Ray Pasaporte, Suginlimi.
Magdawatan og 2,000 pesos matag tuig ang mga scholars sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Kini subay sa naaprurbahang amended resolution ni Konsehal Alvin Dizon. Nasugdan ang maong scholarship program sa syudad. 4 ka tuig na ang nakalabay. This proposal is long overdue. Since we started the program in 2010, sa panahon pa ni former Mayor Tammy Osmeña, after 2 years sa implementation sa program, daghan kayong mga estudyante nga ni atong mga scholars nga ni propose sa syudad nga inkrisa na. Atol sa sesyon kaganina, nipadangat sa ilang sentimento ang duha ka mga scholars. Diin matod nila, dili paigo ang 500 pesos nga gihatag kanila sa syudad matag semester kay mahal na ang mga gikinahanglan nilang gamit sama sa notebooks. Tunaan sab sa konseho ang posibilidad nga dugangan ang 10,000 pesos nga tuition fee. We will seriously study the proposal, no, because it is also valid, no, especially for private institutions. Mitambong sab sa sesyon si Dr. Leonilo Oliva, ang direktor sa Scholar sa University of Cebu. Din iyang gipadayag nga mas maayong bukas sa bisan unsang kurso ang scholarship program sa syudad. Nabantayan ni Oliva nga ang kursong makuha sa usa ka scholar ibase sa resulta sa iyang entrance examination. Rigid man gid kaayo ang ilang policy na kung unsang resulta nimo sa exam, kung asa kang klase, ato ka lang gud makapiling kurso. Di ka makaadto sa laing kurso. Nya daghan mga as far as we are in the university is concerned, no? Naangan ni mga bata na di na magamit sa scholarship. Magbayad na lang sila. Magbayad na lang sila because di man nila gusto ang kurso na naa sa cluster nila. I share the sentiment, no, the observation of Dr. Oliva. Lain giisa nga concern ni Oliva mao nga usa ka buwan sa dili pa ang enrollment. Kinahanglan madawat na sa mga scholars ang kwarta nga igbalayad kay giingong langay kaayo ang pagpagawas nini. Hinungdan nga sa sunod sesyon ipatawag si City Treasurer Diwa Cuevas aron mapangitaan kinig solusyon. Ray Pasaporte, News 5. Sugbuanong mananagat giingong biktima sa human trafficking ug gida didto sa kadagatan sa Palawan. Jinky Bargio, Suginlimi. Sila ang second batch sa mga mananagat kinsa niabot kagahapon dinhi sa Sugbo human ikyas gikan sa mga kamot sa ilang illegal recruiter didto sa Palawan. Usa ka alias boy ang gitumbok nga mi-recruit kanila ug nangayog 15,000 pesos nga placement fee matag usa. Apan sud sa duha ka buwan sukad nitong Nobyembre, wa sila sweldohi o gimaltrato sab sila sa ilang amo. Rason nga nangikyas sila. Kining usa ka inahan na missing ang usa niya ka anak didto mao nga nangayo siyag dugang tabang sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Sakit kayo sa akong buhok na maragpan lang ako anak sa kausa. Hindi na ako madawat. Wala nga ako tayo malawin. Tama na ako napatabag ka. Sa ako ang problema. Pinaagi sa tabang sa Kapitolyo pasakaan og kasong forced labor o qualified trafficking si alias Boy human midesider ang mga mananagat sa pagsangat og formal nga reklamo batok kaniya. Kita po din sa province will also matong pagpainunuan atong mga kaigsunan to the mga LGUs regarding this. No? What talking about, maybe some have already gone through sa mga different towns sa pagpapalito. Sakto tong giingon ni Governor, na naay mo doon, unsa imong mahimo pero hangtod na ay mo barog ang lalawigan sa probinsya magpaluyo kaninyo. Human muwad-i sa ilang panginabuhian, paninguhaon sa Kapitolyo nga mahatagan og livelihood program ang mga biktima. Jinky Bargio, News 5. Gilusad sa mga opisyales sa Dakbayan sa Mandaue ang 11 rainbow pedestrian lane sa Asia isip suporta sa LGBT community. Gawas nga gender-sensitive barangay ang Subang Dako, nag-promote sab sila sa pagproteher sa kalikupan. Andrea Patenya, Suginlimi. Ang mga artists sa grupong Dolphins Love Freedom mao'y nangu sa pagpamintal sa Rainbow Pedestrian Lane dinhi sa barangay Subang Dako. Di mitabang sab silang Mandaue City Mayor Jonas Cortez ug Subang Dako Barangay Captain Ernie Manatad. Ang barangay Subang Dako kanunay nga makadawat sa Most Gender Sensitive Award mao nga aron mapadayon ang ilang advokasya nahukman ni Cap Manatad nga sugdan ang 11 Rainbow Pedestrian isip pagpakitag suporta sa lesbian, gay, bisexual, transgender kun LGBT community. Being a road, no, karsada,
mura og symbolic kayo siya nga dapat ang atong governance should be aware and more conscious about the gender issues. Ang pagpintal og rainbow color sa kalsada, usa ka simbolo sa tinguha sa mga opisyales sa Mandaue nga mahimong mas inclusive ang komunidad ug hatagan og equal opportunities ang tanan bisan og unsa pa man ang ilang gender. Atong equal footing ron ang kuan sa we should be gender sensitive. Even sa mga language nato nga moingon tag fireman karon nay move karon nga moingon firefighters. Si Ashley mao'y pangu sa grupong kaabag sa mga kabayutan sa Subang Dako, niangkon nga hangtod karon kanunay gyapon silang mabiktima sa diskriminasyon. Kana ganing ang usa ka bayot nga usa nga magmalampuson unya ingnon lang ka nga kanang ay idatong ranas mga laki, not to generalize. Of course no, na may ubang mga bayot nga successful, dili man ingon nga gidatong ang kwarta kundi na man sa pamilya nga gitabangan. Nya kana pong especially ako member ko sa mga talents kanang sagit-sagitan ka then ingnon lang ka nga ay bayot raman ka. Gihangop niini ang nagkadaghang proyekto alang sa ilang mga katungod sama sa Rainbow Pedestrian Lane. I-recognize na gid ang LGBT community diri sa Subang Dako or dili madugay ma-recognize na gid sa tibuok Pilipinas ug masabtan na sad ni sa komunidad. So usa lang gid among panawagan is mga bayot na ka-experience of discrimination. So ato na ning hurungon. Padayon sab nga gipintalan sa grupong Dolphins Love Freedom ug mga mural paintings kabahin sa environmental protection ang Subang Dako flyover aron madani ang katawhan sa pagproteher sa kinaiyahan. Matud pa, napamatud-an na ang gahom sa art sa pagpalig-on sa usa ka advokasya sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Sama na lang sa ilang pagpintal og 23,000 ka dolphins sa nagkadaiyang nasud, isip protesta sa 23,000 ka mga dolphins nga pamatyon sa Taiji, Japan matag tuig. Art is a very powerful medium. It has changed society, no? In the course of history. Marami nang nabago sa society because of art, including yung child labor. Kaya walang child labor sa buong mundo in any democratic country because of an artist named Louis Sain. Tapos the plight of laborers and slaves in North America was highlighted sa murals ni Diego Rivera, one of the most popular mural artists sa history ng art. Andrea Patenia, News 5. Dakong sunog miulbo sa Barangay Apas, ganihang kadlawon. Ryan Sorote, Suginlimi. Sunog ang mipukaw sa mga residente sa sitio Santo Niño, Barangay Apas, pasado las 2 kaganyang kadlawon, nga giingong nagsugod sa panimay sa pamilya Garcia. Gipukaw si Roy sa iyang asawa tungod sa bagangaso ug sa iyang pagkanaog. Dako na ang kayo mao nga iyan dahil giluwas ang iyang inahan. Pipila ka segundo sa wa pagilamoy sa kayo ang higdaan ni ining katre. Wala may ibaw sa inong dangyot kay pag naog na ko naman kayo naman. Nag-iisod sa pagpaw sa kayo ang kabumbiruhan tungod sa hagipot o katungason sa dapit. Hinungdan nga mikatap ang kayo sa kasikbit nga mga panimay nga pulos ginama sa light materials. Giisa sa third alarm ang maong sunog. Kung inyo makita gikan sa ubos padong diri sa babaw ang kayo mao nga naglisod karon ng kabumbiruhan sa pagpaw ni ining sunog. Wa dahil makapasirtog tubig ang mga bumbero kay wa maputol ang linya sa kuryente. Nag-engine relay na lang ang mga bumbero, human na-trap ang mga fire trucks o giilang na-control ang sunog human sa 30 minutos. Gipinabana nga di mo mino sa 30 kabalay ang naugdaw sa kayo. Miabo sa fire scene si Cebu City Mayor Mike Rama o mipasali og tabang sa mga sunugan. Gisusi ni ini kung ubos pa sa socialized housing program ang dapit o kung nga gitugutan nga makapatukod ang mga balay sa lugar nga iyang hulagway nga kuyaw gyud sa sunog. In the name of, you may have the lot, you may have the title, but you will always have the threat of being a victim of fire. Oo, kaning mga lugar risky jud ni siya nga hazard siya nga lugar kay sikit ang balay. Unya kana gani na sa pakilid. Nasayran nga sagad sa mga sunog nga panimay, nahimutang sa kontrobersyal nga 93-1 sa lalawigan sa Sugbo. Ryan Sorote, News 5. Usa ka sakyanan ni silaob sa may South Road Properties, human mi bangga sa usa ka motorsiklo. King Perez, Suginlimi. Usa ka sakyanan ni silaob sa may South Road Properties human mi bangga sa usa ka motorsiklo. King Perez, Suginlimi.
Nabalda ang dagan sa trapiko sa duha ka lane sa South Road Properties kaganiha pasado alas 8 sa buntag. Gumikan ining nasunog nga Toyota Vios nga gimaneho ni Diani Dampor, 21 anyos. Sa wa pa masunog ang sakyanan una ning nakabangga og motorsiklo, diin daling gisakay sa ambulansya ang driver niini. Gingong nakarehistro ang motorsiklo sa usa ka Jerosminio Espina. Conscious ba to siya pero nagisod siya? Mato ni Dampor padung na siyang mupauli sa ila sa lawaan Talisay uban ang duha ka higala. Ug kay naanad na siya sa agianan diin matag adlaw siyang muagi, iyang giangkon nga kusog ang iyang pagpadagan sa auto. Apan wa siya makabantay nga maagian niya ang usa ka uneven surface nga gikutkot alang sa road repair. Kini may resulta sa paglabang siyang sakyanan sa inbound lane sa SRP paingon sa Cebu City, kundi nabanggaan niya ang motorsiklo dayon misilaob ang iyang sakyanan. Wa magid siya ni kupot gid so murag ni anak gyapon kay of course dili na guna dan wa nila gi-retouch nila wala nila giputang nga warning gani or something. So mao to ni skid ang sakyanan ni turnover. Pag turnover na mo wala mi kabaw na naabot na din mi sa pikas lane. Gida sa buhatan sa sitom si Dampor o gipaubos sa liquor test aron masusi kung nakainom ba kini samtang nagmaneho. Ang ato wala gyud no, magmatngol lang gyud ta kay wala ta kay bawo ba na aduna di kausaban atong kadalanan no. So ang ato wala gyud magmatngol lang gyud sa to pag mag-drive sa to sa kanan. King Perez, News 5. Napaigayon baguhay lang ang qualifying round sa Rising Star Cebu Leg. Diin duha ka mga Subuano na ang morepresentar ngadto sa kauluhan sa maong lahi nga indigay sa pag-awit. JP Lauquatsera, Sugin Limi. Gisong sa Rising Stars Philippines ang Sugbo di palang dugay alang sa qualifying rounds finale. Nakauban sa inyong yours truly si kapatid Venus Ra nga mao'y usa sa mga host sa maong kompetisyon. Olala mga kapatid, og karon atong mahinaday og ako nga makauban ang akong half sister og ang nag-inusara nga Miss Universe 2010 fourth runner-up ang Major si kapatid Venus Ra. Naintindihan ko yung sinabi mo. Sabi mo makakausap mo yung half-sister mo. Nako, sobrang gagaling mo ng mga Cebuano. Kanina, talagang napakangalang ako. So, sobrang galing ng mga contestants from Cebu. Ang Rising Star Philippines usa kalabing kulbahin ang reality show alang sa mga Rising Stars aspirants. Giingong video selfie lang sa matag contestant na mao'y nahimong plate kung nganong naabot sila ni ining maong final round. Gisudan kini pinaagis sa battle round, diin gipares sa tagduha ang 12 ka mga finalists. O gikan sa 12, mahimo na lamang sila nga 5. Michelle Van Eden. We also have John Renan Tan. We have Dave Alcaro. Ang 5, tagsa-tagsang nagpakita sa ilang katakos sa mga hurado, pinaagi sa pagkanta sa ilang choice of song. Pagkahuman sa solo performance, gi-anunsyo na dayon ang duha ka mga swerteng Subuanon nga mao'y dalhon sa Manila o mo-represent sa Cebu. Our second place is Dave Alcaro. Our grand placer is Maricar. Congratulations sa inyong dalawa, Maricar.
Office sa Cebu, and then I am one of the top 2 finalists from Cebu Cities. Malipayon kay wala ko katuo nga sa kadaghanan mo ako ang napili. Ang Rising Stars Philippines magsugod na karong February 28 matag alas 9 sa gabi ug makita syempre sa naginusarang Happy Network. We are going to have a lot of prizes for those who participate and vote and upload their songs. Panoorin ho natin ang Rising Stars Philippines. At kung sa tingin ho ninyo, meron din ho kayong talento sa pagkanta, i-challenge ho ninyo yung mga contestants ho natin. And welcome na welcome po kayo lahat dito po sa Rising Stars Philippines. JP Laukat Sara, News 5. Hingpit nang nasikop sa kapulisan ang duha ka mga notadong tigpayuhot ug druga sa Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Diin nakuhaan sila og dulan 300,000 pesos nga kantidad sa gituuhang shabu. Ryan Sorote, Suginlimi. Dini sa Pusok Police Station nag-inventory ang mga sakop sa Regional Special Operation Task Group 7 sa ilang nasakmit nga mga shabu gikan sa duha nila ka madinakpan sa City Riverside. Nasikop sa bypass operations silang Jason Mingay o Popil Paul Yunting kinsa pulos mga gihulagway nga manutadong drogista sa Barangay Pusok o sa kasigbit nga mga barangay. Kapinsaw sa katuig na sa maong kalihukan ang duha og naabot sa priority list sa Arsug. Mao nga gipaubos sila sa duha ka semana nga surveillance. So, in response to that complaints, elements of this unit had conducted this operation. Tulo ka bultog dulan 300 ka magagmayng pakete sa gituang shabu ang nakuha sa kapulisan gikan kanila nga mo kantidad og dulan 300,000 pesos. Gitumbok ang duha nga mga level 3 drug pushers, din sila mismo ang mamaligya o gihimong suyupanan sa ilang mga parokyano ang usa sa ilang mga lawak nga giabangan. Benar kong iko di sakas kwarto na ko. Sakas kwarto? Yeah. Ilang unak ko. So, wag yun, may tabong bypass. Di man ako kuha. Kadan araw ng TV. Araw mo TV? Si Kara nang dito. So, dili na inyo ha? Dugay lang nakadawat og reklamo si Pusok Barangay Captain Caridad Dawat sa kalihukan sa duha og taw-taw na sa nila kining gisubong sa pulis. Gikalipay sab sa maginikanan sa lugar nga nasikop na ang duha nga mo hinungdan nganong daghang adik sa ilang dapit. Usagid sir, konsehal pa ko mao gyud na minggay si balik-balik diri sa mga katawhan nga mayuntag madakpan niya. Pasalamat po kayo. Ryan Sorote, News 5. Task Force gihimo sa Cebu Provincial Police Office aron mao'y mututok sa pagdakop niadtong mga giilang wanted sa lalawigan. King Perez, Suginlimi. During election period, Gipahibaw ni Cebu Provincial Police Office Director Noel Guillama kaganihang buntag nga namugna na ang bagong task force nga mo'y musikop sa wa pa madakping mga kriminal sa lalawigan. Napo ka mga wanted persons mo'y gukdon sa Task Force Hunter nga panguluhan ni Provincial Intelligence Branch Head Police Superintendent Rodolfo Albutra. Wa nila gibutyag ang ilang target list alang sa himuon niyang operasyon. Apan lakip sa ilang susihon, mao ang pag-ambush patay sa kapitan sa Kambangog, Toledo City. Task Force, no? Codename Hunter. The purpose of this task force is to go after those persons responsible for heinous crimes which until now wala pa gid ma-arrested, no? Gipasabot ni Gilyamak nga gikinahanglan ang pagmugna sa maong task force aron mahatagan na sa hingpit nga kasulbaran ang mga heinous crimes. Giangko niini nga wa dayon maresolba ang maong mga kaso sa level sa mga station commanders kay nagtipon og sab ang ilang mga trabaho. This will be a dedicated unit to go after these people. Kay this will be a big help to the Cebu Police, no? Because from time to time man gud ato mga Cebu Police are daghang kayo mga cases nga maatiman nila. And King Perez, News 5. Mag-uway lang nga giablihan ang Noy Honesto Coffee Shop sud sa Cebu Provincial Police Office nga doon nagibanaban ang puhunan nga 50,000 pesos. Nag-operate ang maong gamay nga coffee shop nga adunay baligyang pang snacks ug uban pang refreshments. Talag sa unang maong coffee shop kay ang mamalit maoy manukli sa ilang kaugalingon kay way nagbantay niini. Kini aron masukod ang kaligdong sa mga pulis. Plano pang paninduton sa pangu sa kapulisan sa lalawigan ang Noy Honesto Coffee Shop sama sa pagbutang og wifi. Civilians nga naay mga that when we started last Monday,
Because there is always an inventory after 5, and last Monday when we started, all is intact. Walay nakatapal, walay kwan. So I think that's a good. Kasamtangan giangkorahe sa kadagatan sa dakbayan sa Talisay ang 10 dako nga barko sa Philippine Navy. Gipalit ang maong warship nga dunay napu kaandana alang sa territorial defense. Nakasakay si King Perez sa maong barko. Naangkon sa Pilipinas ang BRP Ramon Alcaraz PF-16 gikan sa Estados Unidos niadtong tuig 2012. Apan nahimo kining operational niadtong tuig 2013. Niadtong tuig 1967 gisugdan paggamit ang warship nga dunay gitas-on nga 378.25 feet kun dunay napulo ka andana. Duna kini 103 ka mga sakop sa Navy. Matod sa commanding officer niini nga gipalit ang maong barko isip territorial defense ilabi na sa giilugang mga lugar sa West Philippine Sea. Dunay endurance nga 15 ka adlaw ang maong barko nga nasa 14,000 nautical miles sa maximum range. 14 knots per hour mo'y dagan niini gamit ang diesel engine ug mahimo sab makadagan og 28 knots per hour o 52 kilometro matag oras kung gamit ang gas turbines. Bago sab nga na-install sa maong barko kining Mark 38 Mod 225mm machine gun nga mahimong makapabuto og 180 rounds per minute. Duna sab ni bagong attached helicopter ingon man ang ubang pasilidad sa abyon. First of all, this is it's a lot bigger. And the crew, madami yung crew nito. And so, tapos yung capability niya na mag-patrol sa labas dahil malaki siya, and yung capacity niya na magdala ng yung fuel and other provisions kaya ng pagkain is mas malaki din. Gawas nga sa ka-warship ang BRP Ramon Alcaraz mahimong gamiton ang maong barko alang sa mga kadalagman saman lang niadtong tuig 2013 unang gigamit ang maong barko sa pagdaog mga hinabang adto sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. Gipasabot sa commanding officer nga usa kini ka multipurpose nga barko kay mahimo kining gamiton gawas sa territorial defense. Gani gikan pa sa Tacloban ang barko human gihimong outer security sa pagbisita sa Santo Papa niadtong Sabado. Giandam sab ang maong barko sa posibleng pagsakay sa Santo Papa kung adunay hulga sa seguridad niini. Duna kini state room nga mao'y katulganan sa Santo Papa kung isakay kini sa maong barko. Mubalik na karong semana ang BRP Ramon Alcaraz ngadto sa West Philippine Sea. So that's why for the past year we haven't seen so much in this region our new ships, new in our inventory, because immediately after the Yolanda, the HADR mission, the two ships were sent to the West Philippine Sea. King Perez, News 5. Usa ka resolusyon ang giduso sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga mag-awhag sa mga establishments sa syudad sa pagpatrabaho og mga senior citizens. Roberto Cadampog, Suginlimi. Nahimo nga ligrang sesyon kaganiha sa Cebu City Council gumikan sa gipasal nga resolusyon ni Konsehal Jerry Carillo nga nag-awhag sa tanang establishmento sa syudad nga 10% sa ilang mga empleyado langkuban sa mga senior citizens. Usa sa nisiporta niini ang bag-ong presidente sa Office of the Senior Citizens kon OSCA nga si Domingo Chavez. Nagkalinlaing pangutana ang giisa sa mga konsehal ngadto kang Chavez. Usa niini ang pangutana ni Konsehal Margot Osmeña nga kaya pa ba mo trabaho ang mga senior citizens sa massage parlor. Gitubag kini ni Chavez nga kaya pa kay hastagan isiya kaya pang motrabaho. Apan giklaro sa pangu sa OSCA nga matag Sabado ug Domingo lang ang ilang trabaho ug magsugod sa alauna hangtod sa alas 5 sa hapon. Alang sab sa representante sa Hotel Resort and Restaurant Association nga si Gina Roa nga makaayo kini sa mga senior citizens. Tulo ka rason ang giisa nga concern ni Roa nga kinahanglan tan-awon sa konseho kini mao ang physical strength, edad ug kung mohaon pa ba sa age retirement. That will not differ him from receiving any financial assistance. We will actually, because this will continue them to be part of the involvement in the development of the city's program. So we will just make a program for them and encourage, and likewise this will become a tax incentive or incentive. We will provide incentive for those
business establishment that will participate in the program. Roberto Cadampug, News 5. Sa PBA kagabi, kulba hinam nga kadaugan ang naangkon sa San Miguel Beermen kagabi, human nila usiki ang kapin sa 20 puntos nga labaw sa nabiling kapin sa 4 minutos apan milampos gyapon sila sa pagsakmit sa titulo sa 2015 PBA Philippine Cup sa final score nga 80-78 batok sa Alaska Aces kagabi didto sa Smart Araneta Coliseum. Dennis Tanok, Sugin Limi. Naglabaw unta og 21 puntos ang Beermen sa halftime. Apan sama sa naandan nga bisag mabiyaan sila dako, muapas gyud kanunay ang Aces og nakalabaw pagani sa score 74-68 may 4 minutos og 25 segundos ang oras sa fourth quarter. Ang labing dako nga labaw sa Beermen 23 puntos, 48-25 sa wa pa ang halftime break. Tungod sa hugot nga depensa, hinay-hinay nga nakaapas ang Alaska apan bisan og nahanaw ang dakong labaw sa Beermen, wa sila magpanik hangtod nga nasalbar kini ni Arwin Santos kinsa nakapasud og 3-pointer sa 43 seconds ang oras aron mabawi ang labaw sa score 79-78. Ang maong basket ni Santos may naghatag sa Beermen og 11-4 scoring run, gikan sila nalabuan sa Aces og 6 puntos. Midugang o usa ka free throw si Santos alang sa 80-78 nga score sa oras nga 18.9. Ug gigamit dayon sa Aces ang usa sa ilang duha ka nabilin nga timeout. Wa magdugay mitumaw ang due time kalibog, dihang kalit nga misenyas og timeout si Ronald Tubid. Bisan og wa nay timeout ang Beermen, hinungdan nga gitawagan siyang technical foul, may 6.4 seconds ang nabilin sa duwa ug ang Beermen mao adunay ball possession. Hinuon wa makapasud si Hontiveros sa iyang technical free throw. Nakapugos pa gyud og jump ball ang Aces ug nakaitsa pa si JB Casio sa wa pa muhuni ang final buzzer. Si Santos kinsa may nangu sa Beermen sa iyang 22 puntos, 11 ka rebounds ug 4 ka block shots, mo'y napiling finals MVP sa ikaduhang higayon sa iyang career. Siya sab ang MVP dihang na champion dili pa lang dugay ang Petron Blaze nga kanhi ubos ni Coach Ato Agustin. Mo nakadtoy ika-20 nga conference title sa San Miguel franchise. Ang Beermen ni Coach Leo Austria kinsa midaog sa series sa 4-3 record na absan sa Aces dihang mihimo kinig 11-0 run pinaagi sa mainitong rally nga gipasyugdahan ni Calvin Abueva kinsa mao nangu sa Aces sa iyang 23 puntos lakip ang 15 ka rebounds, midugang og 21 puntos ug dunay 25 ka rebounds. Ang best player of the conference ang Subuanong sentro nga si Junmar Fajardo. Dennis Tanok, News 5. Lain na sab nga reklamo sa giingong medical malpractice ang nagtrending karon sa social media. Kini human gi-upload sa usa ka bana ang video sa iyang asawa nga nag-wild sud sa private ward sa Mandawi City Hospital. Human injeksyon ni og tambal nga gireseta sa doktor. Andrea Patenya, Sugin Limi. Niatong Disyembre 31 pa, nagmo ang biktimang 41 anyos nga si Jocelyn, kabahin sa kakapoy siyang lawas ug kalabad siyang u. Ug niatong Enero 2, nakahukom kini nga magpa-admit sa ospital, bisan pa man og gikumbensir kini sa iyang mga kabanay nga ipahuway na lang sabay ang iyang gipamati. Ingon lagi siya nga kanang labad ko no iyang bugat ko no iyang nya kapoy ang lawas. Ana nya amo siyang giinan nga yari pa iyang maguwang ug amo silingan nga usa nga kalaang ayaw lang pagpa-admit day kay kalaang iinom lang na og mga herbal nga kuan ba niya ipahuway lang na. Kuyog ang iyang igsuon ug mga anak, niadto ang biktima sa Dr. Ignacio M. Cortez General Hospital pagka-alas 10 sa buntag. Apan igo ra siyang gipatumar og tambal alang sa high blood ug wa na kini magpa-admit kay way bakanteng private ward. Pagka-alas 6 sa gabii, mibalhin sila sa Mandawi City Hospital ug didto giresetahan sa doctor sa emergency room ug 4 ka vial sa 750 mg sa antibiotic nga cefuroxime. Nagduda si Jocelyn kung nganong antibiotic ang ipatumar kaniya nga wa man gani siya gipaubos sa lab test ug wa pa mahibaw-i ang iyang sakit. Apan bisan og nagduda, mipadayon gihapon kini sa pagpalit sa tambal. Dihang gi-admit na sa private ward ang biktima, nakasturya pa kini sa iyang bana nga si Cesar nga didto sa Saudi ni adtong higayuna. Matud niini,
okay pa kaayo ang iyang asawa ni adto ug nagkinumedyahay pa sila sa telepono. Apan diyang gidapat na ang duha ka vials sa 750 milligrams of cefuroxime niini pinaagi sa intravenous procedure. Nikalit lang kunog binhod ang tiil sa biktima ug nisaka ang pagpaminhod sa nagkalain-laing bahin sa iyang lawas. Nag-wild na dayon si Jocelyn ug gisugo ang iyang 8 anyos nga anak nga kuhaan siyang video isip ebidensya sa epekto sa sayop nga tambal nga gihatag kaniya. Nagkurog-kurog siya una. Nilingkod siya sa bangko. Yan na siyang magawasan daw si mama. Siyang gisugo ni mo doon? Pakuhan ko video para ikuhan sa pulis. Tungod sa hangyo sa pamilya nga hatagan kinig tambal nga pampakalma, gi-injection na nasab si Jocelyn ni ining tambal nga diphenhydramine. Apan bisan unsaon og tabang, nakabsan gyud sa iyang kinabuhi si Jocelyn. Nakugang ug maayo ang iyang pamilya kay lagsik pa man kaayo kini ug kalit lang nga namatay sa ospital human gihatagan sa maong tambal. Sa death certificate ni Jocelyn, rupture of cerebral aneurysm o gibutang nga cause of death, lahi sa resulta sa autopsy nga gi-conduct ni Medical Legal Officer Felino Brunia nga sudden cardiac death ug left ventricular hypertrophy. Kay may kay to siya muntugyo ingon nga naglubog dire nagkuan diha wala oy. Ang tanang mga silingan dire pagkakadlawon kay kadlawon man nahibaw. Nahibaw nganong namatay in tanto si Silin. Tanang mga silin nagpundukay in tanto dire nahibaw nganong namatay si Silin nga nilakaw pa man in taon to ngadto sa ospital kay magpa-admit siya kay gusto ra siyang relax. Miuli dayon sa sugbo ang bana ni ini nga si Cesar ug human gipahilo na ang lawas si Jocelyn ni atong Domingo. Ang pagpasaka na sab og kaso batok sa ospital mao'y giasikaso niya karon. Midangop kini sa DOH aron unta magpasabot kun unsa nga tambal ang gipanghatag sa iyang asawa ug nagpatabang na sab kang Attorney Inocencio de la Serna alang sa kasong ipasaka. Kuwan. Kaya dili na ko na matagan, may tabo niya na sa akong igsuon, sa akong pagumangkon, sa akong mga apo o sa akong sa akong gidikanan o sa mga silingan pa namang ito. May nangaminta sa karon, ako lang ni file no kaso para nga wala na posibleng hitabo sama nang nitabo sa kong asawa. Nakigalayo na sab si Cesar kang Mandaue City Mayor Jonas Cortez kansang ni mandog investigasyon kabahin sa kaso. Yes, nakuha na mo, ato na nagpakandak na tag-investigation anang kuhan. So, Mato sa OIC Chief sa Mandaue City Hospital Dr. Maria Lourdes Espinoza, mas maayo kun ni sumiti og formal nga reklamo ang pamilyang Collie Flores kanila uwa gipaagi sa Facebook ang ilang yangungo. Hinuon gipaybaw ni ini nga nagbugna na sila og team aron mo imbestigar sa doctors ug mga nurses sa emergency room ug sa ward ni adtong higayuna aron pagsuta kun duna bagyod sila ay nahimong mga kalapasan. But we already have the M&M on that patient. We already talked with the doctors, but still we need to further investigate the matter. What is M&M? M&M is morbidity mortality. Andrea Patenia, News 5. Di maayo tong balita. Murag makasubo gyud kayo sa tanan. Ari na lang tas maayong balita, no? Atong i-congratulate ang San Miguel Beermen. Yes, ato ba yung ko ni posta. Congrats sa San Miguel Beermen. Sa Suroy, kagabi nagtanaw gyud sa basketball. Mao gyud. Hooked kaya ang tanang tao no sa atong PBA coverage kagabi. Wara na ang nakita na abtan na nako katurang wa masud nga free throw. Ni Dondon. Dondon no. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Daghang salamat. Ako si Andrea Patenia. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!